Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang atong kalibutan karon gihasol aning kagubot, gubat, panagkabahin-bahin. Busa niining ikanapulog unom nga Domingo sulod sa tuig sa atong simbahan, gipahinumduman kita nga aduna kitay maayong magbalantay nga mao ang atong Ginoo. Iampo nato magpatalinghog unta ang atong mga leaders sa kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, sa mga pagtulunan o pamaagi sa atong maayong magbalantay nga mao si Hesukristo, aron makabuot nato ang tinuod nga kalinaw o kahiusa. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato sa ato mga panginahanglan, pinaagi aning pagpamalit og mga slots alang sa ato mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan, labi na ang kalinaw ug kahusay sa ilang pagpuyo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan, o dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom, o paghigugma, o himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Pagka makalilisang sa silot sa Ginoo, niadtong mga pangulo nga nagpasagad lang nga pamatyon ug patibulaagon ang iyang katawhan. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang Dios sa Israel, sa mga pangulo nga angay untang mag-atiman sa iyang katawhan. Gipatibulaag ug giabog ninyo ang akong katawhan, inay unta inyong atimanon. Karon silutan ko kamo tungod sa dautan ninyong mga buhat. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Tigumon ko ang nahibilin sa akong katawhan, gikan sa kanasuran, diin ko sila palaaga, ug dadon ko sila balik sa ilang nasod. Unya musanay sila pag-ayo. Hatagan ko silang mga pangulo nga mag-atiman kanila. Dili na sila mahadlok o malisang, ug dili ko na sila silutan pag-usab. Ako ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akong matuod nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon ug ipatunhay niya ang hustisya ug katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadaot ang katawhan sa Huda, ug magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel. Panganlan siya ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iyako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya kong gidala, iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iyang ngalan. Bisan kung nagalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ko'y kahadlukan
nga dautan. Kaya nakaman sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako o kaiso. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Gihikyaran mo ako glamesa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo ug lana, nagawas gayud ang akong kupa. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Ang kayo lamang ug kaluoy, mao'y nagasunod ka nako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa mga katuigan sa katuigan. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Kay si Kristo mismo mao ang atong kalinaw pinaagi sa paghimo sa mga Hudeyo o sa mga dili Hudeyo nga usa lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang lawas, giguba niya ang paril nga nag-ulang ug naghimo kanilang mga kaaway. Giwagtang niya ang balaod sa mga Hudeyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini, aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo diha kaniya ang usa ka katawhan ug sa ingon makabot ang kalinaw. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gihiusa kita niya ug gipasiguli ngadto sa Dios, ug sa ingon ni ana giwagtang niya ang pagdinumtanay. Busa mianhi si Kristo ug gisangyaw niya ang maayong balita sa kalinaw alang sa tanan kaninyong mga dili Hudeyo ug nga kaniadto layo sa Dios, ug sa mga Hudeyo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan, Hudeyo ug dili Hudeyo, makaduol sa amahan diha sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Namalik ang mga apostoles og nakikita sila kang Hesus og ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo og natudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga nagpuli-puli pagpangabot o pagpanglakaw tungod niini si Hesus o ang iyang mga tinun-an wala na'y higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa, miingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamog jutay. Busa, nanakay sila sa usa ka sakayan o nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tao nga nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan sila dayon. Busa ang mga tao sa tanang lungsod miadto nga nagdagan ug nahiuna pagani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Hesus ug sa iyang mga tinun-an. Sa pagkawas ni Hesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Og gitudluan niya sila og daghang mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa in English, the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Lingi ay mong tupad, ing na kuwangan pa ng imong naong, ing na kono. Nasa imong paminaw, napay kuwang sa imong naong. Kana, naong palangdaan. Labaw na gyud atong ingnon, napay kuwang sa imong kinabuhi. Samot na gyud tingali, moingon ka daghan kaing kuwang. Labaw na gyud atong ingnon, napay kuwang sa imong pamilya. Asos, kadaghang kuwang. Labaw na gyud atong ingnon, napay kuwang sa atong nasod karon. Hasta daghanang kuwang, kuwang ang sweldo, kuwang ang trabaho, kuwang ang pagkaon. Napay kuwang ron sa kalibutan, perting daghanang kuwang. Nga naman, kay ang kalibutan karon dili na ang Ginoo mao'y nagbantay. Kinsa na may atong gihimong magbalantay ang atong kaugalingon. Kita na gani mo'y mahimong magbalantay sa ato mismong kaugalingon, daghan kaing kuwang. Mamatay na lang ta, kuwang lang yapon. No, ma-stress na lang ka, magdepresyon na lang ka, kuwang lang yapon. Pero kung ang Ginoo na gani mo'y magbantay, sa may mahitabo, kompleto ang tanan. O kung saon man ta pagbantay sa Ginoo, kanusa man sa ta makaingon nga ang Ginoo nay nagbantay nato. Kining pagsigig simba, dili. Kanang pagsigig rosaryo, tingali. Pero di gyapon. Saman. Kanusa man ta moingon nga ang Ginoo nay nagbantay nato. Kon magsige na tagtuman sa mga pulong sa Ginoo. Kana magsige na gitagtuman sa pulong sa Ginoo, wa na laing pulong nga atong sundon ang pulong ras Ginoo. Muna ang mga tinun-an
Giingnan silang Hesus, papahawaa ang mga yawa, ayuha ang mga masakiton, isangyaw ang akong ebanghelyo. Ilan ang gituman nila. Nya pagtuman na nila, purting daghana sa ilang nabuhat, mauto ang mga tao magpangita nila, wa nay hunong ang tao sud guwa. Kay nga naman ang mga tao nakakita nga di araman ni araman ni ang nindot nga pagtulunan. Magpangita ang mga tao sa tingog o pagtulunan ni Hesus, either gikan sa iyang baba or gikan sa baba sa iyang mga tinunan. Magpangita ang mga tao kay adto sila marelax. Giling nga imong tupad ing na magpangita ka suwaling padersiano. Ing na kono na magpangita ka. Oy, mulingo na siya. Baligyaan man tag slat ana. Tanawa nang magsigig palit og slat nga mutuman sa pulong nga akong giwali nga pamalit mo og slat. Pangutan-a ang nagsigig palit og slat o kamong gasigig palit og slat unsa inyong gibati? Nabugatan mo o relax? Tugas tinuod. Nabugatan o relax? Kanang tinuod gyud nga nipalit og slat ba? Relax. Pero kanang wa gyud mo palit og slat, labi na gyud inighisgot na kog slat, duko day nanasan slat nasan. Unsa man na sila gibati? Bugat. Labi na ginagasigig panaway, naong aning padersiano, sige lang gaslat. Bugat. Muna sa panahon ni Hesus, ang mga tao nga naminaw gid niya og nisunod niya, gaan kay ilang kinabuhi. Munang magpangita sila ni Hesus kay murag yung relax kay sila bahala, nagwa na sila'y kaon, tagutlo kaadlaw, way tulganay, siging paminaw ni Hesus, relax kay sila. Pero tanawa ang mga Pariseo, nga di gyud mosunod sa pulong ni Hesus, magsigi hinuog panaway, magsigi criticize. Unsa may nahitabo nila? Bugat, hasol, kanunay sila nga nabugatan. O unsa may hinungdan ana? Kay ba mo unsay hinungdan? Kay matud pas unang pagbasa, kamong mga pangulo nga nagpasagad sa inyong mga katungdanan, ang inyong mga katawhan nga gipiyal ninyo, inyong gipatibulaag, nagkabuwag-buwag na tungod anang inyong pamaagi sa pagdumala nila nga wa nay klaro, silutan ko kamo. Kanang kabugat nga tong bation mga igsoon, silot na. Silot ba? Dili ang Ginoo mao ini silot nato gyud mismo kay patyon mangitas Ginoo og silutan ta ihog man ta sa impierno, kung dili bunga sa atong pagsupak sa pulong sa Ginoo. Mangutana ko, kinsa dinhing asawaha, be honest ha, kinsa dinhing asawaha nga mosunod gyud sa pamaagi ni Kristo nga iyang tagaan og pahulay ang iyang bana? Kana bang iya gyung papahulayon ba? Di gyud niya hasol-hasolon, taas ang kamot. Tanawa, di ba? Mga buangon gyud mo kamo mga asawa. Nya unsa may resulta na kanang di gyud mo muhatag og pahuway sa inyong bana, inyo gyung suguon, daghan kay mog mga demands, daghan kay mog mga haning standards, daghan kay mog pangayoon. Unsa may bation nimo nga ikaw nga nagsigig demand ana? Unsa may mahitabo? Wa sad kay pahuway. Pirmi kang makakitag apan sa imong bana. Pirmi kang makakitag sayop sa imong bana. Hasulon kag maayo tungod anang banahan na. Kinsa sa dinhing mga banaha ngang inyo radyong gihuna-huna ngang inyong asawa malinawon gyud kanunay, makapahuway gyud nga wa gyud hasol ba? Taas ang kamot. Gapariha lang mo. Mga bana, mga demanding sad kaayo, maogi masunod, ako gi magbuot, ana, ay kog pugni, ingon ani ko, bisyo diri, bisyo dito, ay kog pugni, ako ning kalipay.
Dili ka pahuway ang imong asawa, perting hasula, perting daghanang kasakit, ikaw sad nga bana nga naghatag ana, bugat sad imong paminaw. Sige, unsa may gibuhat ni Kristo? Tan-aw siya mga apostoles nga way pahuway, siya mga totas awaaw nga dapit kay ako mong papahulayon, mga on ta dito, mo relax ta dito. So ang nasiyang unahuna nga iyang isig katao makarelax. Hoy, pag-abot nila dito sa Pikas, purti naman sang daghanang tao gapaabot nila nga nangandoy gyud nga tudluan sa may gibuhat ni Kristo. Ang iyang mga tinun-an, iyang gipapahuway, iyang gipakaon, siya maoy ni atubang sa mga tao. Wa siya'y pahuway aron makapahuway ang iyang isig katao. Di siya mo pahuway aron ang iyang isig katao makapahuway. O, di ba? Kanindot ana. Nagiling niya imong tupad. Ing nasugod karon ako na kang papahuwayon. Ina. Niya pangutan na ina unsa man pahulay sa dayon o pahulay nga makarelax ko. Ala, papahulaya. Ayaw sige highatag og pressure. Unsa man gusto na mong mopahuway og palit og slat? Gusto na mong mopahuway og palit og slat? O sige patagpalit? Ang pangutana, kinsa may atong papahulayon? Kinsa man? Ang atong isig katao. Sama pananglitan aning atong mga contractors. Kita mo sa atong kumbinto, hapit na mahuman. Ang elevator, gisugda nagbutang ang mga katong para sa walling glass. Nya gi-install na sagsugod ang iyang carriage kanang mawda nga tos taong dagandagan nga tubabaw. Ada ba kilid? Kitaan mo na ninyo. Nabayran na. Partially. Unsa may timailan nga upat kabayad ana tanan diyan atong contractors kanang nakahimo anang structural, naghimo anang mga kaning mga interior. Unsa may timailan nga upat kabayad? Kay wa pa mahurot og palit ang slot. Simple ra kayo. Pila pa may atong slot nga nahalin sa atong SBF DAG. 30,309 na ang atong halin. Naapay 29,691 ka slots nga wa pa mahalin. Nya naa ni siya 16 slot challenge na tag 8,000 per challenge. Unsa may atong buhaton aron makapahuway ang atong mga contractors kay karon kini sila daghan Manila partially paid pa lang nato uban gani wa pa katunga magsige maginig pangutkots o dugaya sa father kabayad ana tuga-tugam sa nighimos father wa man kabayad ana nya kita dia pahimos na ta, gamit na ang ato mga organisasyon sa social hall, gamit na ta diha, ato na naman gani rin nagsigig pangontrata, anha nami mag-reception pa der, anha nami mag-meeting, anha nami mag-program, ato mga organisations na diha, na wa na'y bayad, basta organisasyon, pero lain ganing tao, kanang lain nga grupo, nga dili mandated organisasyon, ato lang sang pabayrog gamay. Aron makatbawi-bawi ta sa atong maintenance. Pero gamay ra sad kayo. Muna kinsa may atong papahuwayon ang atong isig katao. Labaw na gyud kung ang atong isig katao naghatag natog kaayuhan sama sa atong mga contractors aning atong mga projects. Ato silang papahuwayon pinaagis paghatag sa atong mga kaning gitawag og gugma. Ato nang gipaagig slat-slat. Gugma. Lingay mong tupad. Ing naa karoy 500 diha. Ing na ba? Inaay pamakak. Naa kay 500. Lingia ba imong tupad? Ing naa kay 500. Nya musanong gani. Ing na ipalit nag-slat karon ighuman. Dias gawas aron ma minusa na gining SBF DAG
Asa mo na nimo gamiton imong 500? Ingka ipalit na kog pagkaon, Father. Sige, ayaw lang mo sa kaon. Ang sa may tabog, di lang sa kamukaon, fasting lang o sa ka. Inom lang kag tubig, init, butangan ni mong asin. Ang sa may tabo, mamatay ka? Di ka mamatay, oy. Masakit ka? Di sad. Pero, sige, ipalit nagpagkaon. Kaon ka. Ngilngig kayo mong ikaon, kay lami kayo. Balahan pa ni mong soft drinks. Ang saan? Posible kang masakit? Posible. Musaka imong high blood. Posible ka po nga masakit? Yes. Musaka imong sugar. Sunod na. Atakiho na ka. Hiwi ng imong baba. Anak na ka dire. Anhidayon ka din magkiang-kiang ka. Pader, bendisyon ko. Ilingi ko, Pader. Anak. Ginoo, tubangay taon ko. Yung Ginoo, gipalit pa to ni mong slat. Giinalan to ni mong tubig o asin. Hurot na tato imong high blood. Us-us pa to imong sugar. Sige manong kagpalit ato. Dito pa yung ka ni palit ni bayad sa it-ulyukan. Kaon yung kag maayo. Kay balig ito 1,000. Duha na ang tato kaslat. Pertigin imong kaon. Pag-ulis inyo, bagas na yung laway. Or imong giinom. Giinom ni mo. Inom. Kay lami yung kayong inom. Hurot gini mo ang 500. Inom. Pag-ulis inyo, nagmaoy dayon ka, hasi dayon, dapog sa asawa, damag sa asawa, dunggab sa dimog. Perting samara, unsay ending sa imong 500, na ospital ka, purting dakuas bayrodon, na nagsuwat na sad nga resimbahan, Pader, tabangi in taon ko, makabayad ko akong bayronon, dako kayo bayronon, nagdinunggabay misa kong asawa. Ang sama na, nisangko sa way hinungdan. Wa ko manungo ninyo ha, pero posible ba? Kining kadao na tos kwarta, musangko sa dako kayong problema. Tanawa ang Russia o ang Ukraine tungod silang pagdinao. Unsa may hitungdan, naggubat na sila maayo, nangaguba nagmaayo ang ilang kinabuhi o ang ilang nasod. Guba as in guba. Dako na kay ayuhonon. Mauna, kung makigubat sa taglaing nasod, guba sa tadinhi. Makamao katang moayo, wap agani gubat, guba naman ganita. Porti na mga natong guba, wa na mangiklaro atong pagkaon, minilyo na gani ka Pilipinos ang wa na'y trabaho, nya magubat pa kita, na. Mauna, unsa may buhaton, matod pa sa ikaduhang pagbasa, unsa may buhaton, guba ang mga paril, guba ang mga alih nga mao'y nakapahimo natong nagkabuwag, maghiusa na ta, magpasayloay, maghigugmaay, mag-alagaray. Kay maunay sikrito aron ta mulambo. Nya unsa man ang napaghimo, sundo nato ang pulong sa Ginoo. Kung nagingon ang pulong sa Ginoo, higugma imong isig katao, samas imong kaugalingon, di jud ka ka-afford nga anha ka magparking sa karsada, habul-habulan pa nimo imong sakyanan, tungod lang kay duol sa inyong tugkaran. Di ka kahimo ana. Mangita jud kag parkingan, bahalag layo, basta ang karsada di lang nimo maparkingan. Kay maghuna-huna man kas imong silingan. Di jud ka kahimong ang imong tindahan, anha gin mo ibutang skilid karsada, nya ang mamalit hapit na lang bag-iran anang nanagdas motor o sasakyanan. Nga inig humagpalit, inig tuyok, igo dayos motor, wa kakaod siyang gipalit na abot na nog ospital, tungod nimo kay nanindam kada skilid. Iirog-irog na dito aron ang mopalit na adiha sa lawa gawa sa karsada, aron igumagpalit inig tuyok, makalingi-lingi pa siya kung mutabok na ba siyag dili nga iniglingi, igo dayon sa sakyanan. Wa mo kakita na kamong naninda. Hayahay kay kapag kabutang kay dako kayong imong tugkaran, dako kay kagbalay, pero ang imong kural
nag-alina sa agianan sa imong silingan, nga sila magtakilid na gani usahay, ug magdaas ilang mga karga magtakilid, kay di nakalusot nga magtinarong og lakaw, kay gamay ra kayo imong gihatag nga agianan. Samtang ikaw dito, to tinambid, sigarilyo, kay dako, kay kaghawan, hayahay kay ka, pero ang imong silingan, wa intaoy agianan, wa kakakita ana, kay wa naman ka nagsunod sa giingon, higugmaa ang imong isig kataw, sama sa imong kaugalingon. Nigilas na lang lingi sa imong tupad, ing na sugod karon, wa na ko'y taong lisod-lisoron. Sige, ing na nasugod karon, wa na ko'y taong lisod-lisoron. Ako nagyong lipayon. Nindota, no? Nyagato na ning buhaton, mulambo dayon ta, panalanginan dayon tas Ginoo, bantayan dayon tas Ginoo, og makaingon dayon ka, wala na akong hahanapin pa. Nga naman, kay kitang tanan, gitagaan naman sa Ginoo, sa atong tinuod gyud nga gikinahanglan, kalipay, kalinaw, kahiusa, og kabalaan sa kinabuhi. Manindog ta, atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga buktong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, isip mga bahin sa lawas ni Kristo o sa niya kakatawhan, atong pangayoon sa Ginoo ang mga grasya nga makaayo kanatong tanan. Moingon kita, Amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, dinasig sa Espiritu Santo, maalamong magdumala sa katawhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga nagdumala sa atong kalibutan, makakaton og tiningog nga pagpamuhat sa ingon makabot ang kalinaw, ang tingusbawan ug ang hustisya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga sila kansang kinabuhi na puno sa kasamok, sa kahadlok ug sa kabalaka, makapahulay diha sa mahilom nga presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga may balatian sa lawas, sa pangisip o sa espiritu, makaamgo o makasinati sa kalinaw, o sa kahupayan sa gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto,
nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga matuohong na nag-una kanato, magantihan na sa pahulayng dayon, dito sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pagampo, nga among gituboy nga naha kanimo uban sa gugma ug pagpaubos pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog og himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining adto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you.
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Amahan nga maluluyon kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod para sa pagampo alang sa sugbuswak. Tanan, langit no namong Amahan, imo kaming gimugna ngadto sa imong dagway o kasamahan, imo kaming gisagop isip imong mga anak o gigiyahan pinaagi sa Espiritu Santo. Nagaampo kami karon alang sa katumanan inining among paningkamot ang sugbuswak, usa ka mabulogong hitabo nga nagalantaw sa pagmugna sa gisugyot nga mga dioceses sa Danao, sa amihanang Sugbo ug sa Karkar sa habagatang Sugbo. Bukha ang among mga mata sa pagsusi sa geografiya, demografiya, panalapi ug sa mga buhat, pagtukod nga dunay kalabutan niining among damgo aron kami makapabarog og mga bag-ong mga lokal nga simbahan nga mabansay-bansay sa pagpaningilabot diha sa mga pangagamahanan og awtoridad og matinuoron diha sa pagpakiglambigit sa misyon alang sa usa danong simbahan. Kining tanan among gipangayo kanimo pinaagi Kristo among Ginoo. Amen. Señor Santo Niño, Kaluy kami. Birhen sa Guadalupe, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manglingkod sa makadiyot,
Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga pahulay. Nya mahitabo ra ni kon kita maningkamot gyud nga atong isig katao makapahulay tungod sa atong pagsigig higugma nila. So karon atong tawgo na sad ang atong mga children para sa special blessing. Children 10 years old paubos arimos atubangan aron tagaan mo na sa nato og special blessing karong Domingo ha. Salamat sa ato mga kaigsuonan ngaming tabang nato ron ang ato mga pimag, ato mga Eucharistic lay ministers, ang ato mga asherites, ang atong mga love offering assistants, mga lectors, salmista, parish personnel, atong mga IT, mga sacristans, ug ang atong choir, ang San Vicente Choir, ug ang atong mga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Armando ug Mrs. Carmelita Rosel and family. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo. Sige mga ana inyong kamot mga children ha. Nya amo mong bendisyonan. Atong extend ato mga kamot mga igsoon. Langit nung amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibendisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog, diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kinig bendisyon among gipangayo amahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo nga na sa malangit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa nagkasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panusay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mababay nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga masasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Amen. Himaya, samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Berhen sa Santos nga Rosario, Iampo mo kami. atong tagag masipang pakpak atong mga children. Salamat sa inyong pagsimba. Sige, balik na mo sa inyong gilingkuran. Pagpadayon sa pagbinuotan. Salamat sab sa ato mga kaigsuonan nga nagpadayon sa pagsuporta nato, pinaagis pagpamalit og slots. Mao to no ang atong SBF dag para sa kumbinto na apay 29,691 ka slots nga available. Ang atong halin 30,309. Yan ay 16 slot challenge na nasa tayo nadawat nga 119 ka 16 slot challenge. Nga tag 8,000 per challenge. Atong tagaag masipang pakpak ang atong namalit og slots nga SBF dag. Nya sa MMHD katong para sa Kapilinya de Fatima, ang ato sanghalin iabot na og 4,353. Nya naapay 1,894 ka slots nga available. Ang 3,718 mao inahalin dinhi sa atong parokya
nya 635 ang halin nga tuwa dito diretso sa Kapilinya de Fatima. So naa sa tayo tag 20 slot challenge nga tag 20,000, nakadawat na sa tag 21 ka 20 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Padayon sa tagpalit ani hangtod gyud mahurot, may tagkarong buwana ato na ning mahurot og palit 1,894 na lang gud ni. So mamalit ang tanan nga nanimba karon, wa na ikaugma ni horot na ni. No? Pero amot no saka mo palit, sige lang. Basta palit yun ang tanan. Onya, ngato sang DSAP padayon tang nag-open ni ini tag 500,000 pesos per slot nga na 25% interest per annum. Ang ato sad nga ako sa mong awhagon padayon na suportahi gyud ang atong YouTube channel nga Padresiano Ubod, gawas nga makadawat ta ani og monetization nga murag income nga gamito nato sa atong charitable expenses. Mao sad ni ang atong basihanan sa official nato nga contact persons, contact numbers o contact account numbers aron nga dili masaag kamong mga online nga mga donors, di masaag ang inyong donation ngadto sa mga scammers. Ay bawal magitang naagi mga mapahimuslanon. So unsa may unang buhaton, siguro agyod nga angan sa inyong gi-open nga YouTube channel Padresiano Ubod. Nya tanawa sa dayon ang kaning sana subscribers, number of subscribers. Sa pagkakaroon, murag 197,000 ang atong subscribers. Makakita na mo ana, human, tanawa dayon ninyo ang inig kanta sa offertory song sa atong online mass o inig-kanta sa final song. Makita ninyo diha ang mga official numbers, official names of contact persons and atong official account numbers. Nya kana nay sundon sa inyong pagpadala dinhi either sa bank to bank, GCash or mga kwarta padala. Tabangan tinabangay lang taani. Ang ato sang official nga Facebook page mausad ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Ayaw mo pagpangitag lain nga mga ngan kanigyod aron di sad mo masaag gihapon. Duha ni kabuk atong platform sa social media. Sa katapusan atong pasalamatan ang atong mga ginikanan o mga guardians sa inyong pagdala sa inyong kabataan sa pagsimba. Mao gini ang the best nga pabaw nato nila o pag-assure para sa ilang maayong kaugmaon nga maduol sila sa Ginoo. Nga atong tudluan sa pagsimba nga tinarong di magsigawas-gawas, di magsigdagan-dagan, nya human mosunod kita sa mga pamaagi dinhi sa simbahan, pinaagi nga gipatuman sa ato mga usherates o ushers o sa atong pimag diha sa gawas. Labi na gyud sa paghatag sad og special love offerings para sa upkeep sa atong parking areas o sa atong mga CRs o uban pa mga facilities. Karon atong pagawas sa kusog nga tingog ang ato na sang moto sa pagsimba. Tanan, ready, go! Best place to visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Very good. Sige, atong pakpakan ang atong kaugalingon. Pakpakan nato si San Vicente Ferrer. Manindog na ta para sa final blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.